guys, good morning. Naman ako kalibang guys na di ako nalibang. Dahil ko sa nalibang ko daan guys. Excuse me guys. Mangihi ko guys. Matalibang ngihi na sad. Ay, pwede mo son mag-vlog ko? Maaba lagi. Paunga mo sa nag 24 hours eh. Hi. Ano sa ba na yung mag-ikuan di Chay? Hi. Say hi sabi pa good morning sa. Good morning. Good morning sa uy. Pag good morning sa ba? Sige na. Ha? Nagplano lagi ako nga palitan na akong electric pa siling panda sa mabaw. Nga ako lang pa ko ni kuya. Kanang para exclusive ra gyud diha para sa CR. Hala kanang mande ka dere. Subag munti karon na. Sus nangihiin man po rin kurdap ya. So iba na siya gikaidhan niya nasa babaw. Mo niya CR. Di are diri aka tagak. Ay. Aludhon ti karog asukar on. Wa naman tay stan ani ah. Mingaw akong kuan tindahan. Pa yung mga kuan ng mga tao. Labads. Ani bawo sa ni pod. Tuwa diri ato dito. Saan ko? Ang porta ba? Basta April Semana Santa. Sadjay ay pag sige. Ang upan ako kay gabakasyon. Mato na kaday? Ha? Ano man? Ako ano na din. What's the matter? Sigain suga. Lulululululu. Ano man? Sige sa suga. Kung magabugan ho man yung mga assignment? Tanawa guys. Iyap na siya siyang kuan. Mangatag na siya ayuda ron. Kadala akong ngilo day. Ngilo lang day. Ibigay mo na. 2, 3, 4. Sige na. Bayad sa resi. Yan ang hinaminam ko. 2, 3. Ibigay mo na. Dilipad. Naasan mo ito saan? Dampaon na ito, dampaon. Kit-kita, chay, kit-kita. Awa guys. So na nga, wapay biting-bitay. Ang kanan iya tubig, lubog kay ni siya. Karon perti ng layawa. Nagbinadjit sa bluternis. Kita ka day? Lah, unsa di kani bitang kahayang gikuan? Dira sa may kuan no, sa imong tupperwares. Nahikapan to na ko gabi eh. Oh, ganyan na din buntag. Tiguang sige duhan, dadaan na yung ihang kuan. Sige hatag na yung kuan. Sige, duha. Ano na? Duha ta? Ito na kuya ka. Ito kuya. Sige na. Sige na. Lululululu. Huwag mo sawag ka? Adu-du-du. Du-du-du. Adik ko mo tuwa. Ako na ni. Ako na ni. Ako na ni. Jump, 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 jump down. Okay. Okay. Eh. Hello. Sige. Delikado ako tutoy ni ron. Ako. Lalakit-kit na gano'n. Okay, magkabata ako. Sabi. Pag sige yung gara-gara niya. -1 lang, -1. Ito lang ito gamay. Ate ikot. Ay, salip di day. Uy, mo rin utang ng ginito, Ben. Wow, uy. Lagi na, lagi na. Wala
Ano na, nagnihit na gid ay. Pobre na gid ka. Di mada. Bura ka na tog minus 2. Lakaw! Alas 8 pa man. Tara nas mami kay. Di madakan ni be. Yan minus 1 lang. Gay butang. Salamat na hindi ko kabayad business. Bayad sa business. Dali babura ka na to. Dali na. Daghan man ni ganina. Ano ka na ganun? Ano gising sapa? Guys, kung burakan na iya, kwarta guys, kaya makuha. Minus 1 na gamitan, minus 2. Minus 2 lang, kaya rin di kayo katatog talan. Patay ka. Kapasil na lang siya. Ba nakapito ko na pa na yung simple. Saan ka pinagpito ko? Kasalanan, mang sildo na lang sa ayuda guys. Alam sa may requirements. Sorry guys, ayun. Ano pa na ba? Bali. Kung magtatas ng balita tabi. Sumalta rito ka, huko ah. Ayaw! Ayaw ba? Ay, bigara ay. O di, katong daan. Tuwa man niya. Katong imo ha, asa man to? Wa, man kuya kuha na. Magukain ani katong daan niya. Buslot naman kayo ito dayo. Awala naman ito ingani. Ay man di eh. Kasi pa ni mo tubuto. Katong daan. Wala lagi ingani. Ano ko man siya nagamit ani? Ang iyang kuha na ni kay Ugma ilanhon. Ako na Yan lang. lang sa akin. So guys, nangawat guys. Salamat eh. Bye. Lolo. Wala ka na bulsa na isinsiyo. Ay, sitsiyo. Na isinsiyo, die! Tanga Guys. guys. Ko ano. Guys, klaro kasi idibidensya guys ha. Na idibidensya. Magtaon na gamit. Nanda. Laban na siguro ko no. Laban ako ay galas 8 kape na. Yung mag ulas 12. Pak! Ganon.